Kain dol. Natay adobong tail diri dol og atay. Adidas. Adobong Adidas og atay. Kain dol. Ah. Atay. Atay. Kain dol. Abi ah. Lami. Alang ka idol. Lami kay ikaw na lang. Lami ya kaya ni tuloy. Grabe pawis dulu. Alang kayo.
Bahaw ra ni atong utlon dol. Di na tutol ng sudan. Napamit yung video. Saktong food trip rin na to ah. Sabi singot dulu. Sabi singot dulu. Wah. Kung nakaabot pa ka nga part nga video dol, paki-comment sa baba dol, ug asa na ni naabot nga video ni, unsa lugar ah. Salamat. Urot ang bahaw dol. Salamat paglantawan ng video dol. Ayaw kalimutong follow and share dol. Dako na kayo nagkatabang sa mga small content creator. Daghang salamat. Amping kanunay. Bye bye.